Kure koyong kure kure hutan Utsura kure Kame hame wave take two. Ah. Kure koyong kure kure hutan Utsura kure koyong kure kure hutan Oh! Buksok na rin, buksok na rin Hutan kay galanay Wait. Karne bitaw. Hey, nagsagpa ni magaka John sa klase. Bong Navarro. Why lawas? Og si Lolo Kik. Kit o man ako kung saan pag kanang sugba nga yana magic agkuhan. Gil sa mana mo, Lolo? Anawa, kami hami whip. Ah, sige. Wala klaro. Oh. Kami hami wave. Oh, wave. Wapa. Ready, sige. Kame, hame, wave. Take two. Ah. Sa magkauna lang. Wah, humuta naman ako. Masang pa nag-imabaw? Kuan. Umbang luluki ko eh. Nako ipa-investigate ni luluki ko yung giunsa ni patay ning baguya. Ayaw. Entonces atong bahay na. Yes. Wow, ang lamig na sinugba ko, ang inita sa siguro. Uy, happy wow! Pagod! Gusto na? Part this is sa recipe. Ah, part. Smile ka sa kapaguran. Oh yeah. Ay makatilaw ka din makalipat ka. Yeah! Makatilaw ka sa vlog ko nakatilaw na. Wow! Hugot na po to. Sige, maghugot-hugot na mata na rin. Lami ano? Sama kalami ni. Napay atong sabaw. Kini sabaw ako sa kasimana na yung giinit. Kaya parang grabe habang tumatagal lang sumasarap. Murag kuan! Lamihan ni sila resulta. Murag red horse! Permit, tuniktaman ba permit? Dong, murag red horse! Kabayo. Asa? Kabayo pula. Ang kami hami wave. Yes. So, now, grabe oh. Grabe ang mga cook. Dali, oh, sos, ginoo kog cook. Madyo gali kawan ni na Sprite. Relax lang mo diha kay. Hagod na mo mga ona ta. Ang naghana sa talento ni si Lolo Kikoy, magsugba na po. Sos, ginoo ko. Ang lebawan nga luto kanang Sinugbara. Pero inunonan. Nakoy ipa, iingon ni Lolo Kikoy na hapit na sa karang umaabot nga Valentine's Day. Kumusta ang iyang Club life. ang iyang partner og unsa ba malamig ba ang Valentine's Day? Ang saman, malamig ba imong Pasko? Wajin taon nasangit. Ang Christmas tree mo nasangit sa pante. Ang pante wala nasangit sa Christmas tree. Pero karong Valentine's Day, ag sama sa gipangutana sa imong usa ka apo. Unsa man tubaga sa alo kay unsa kuno ka init ako ang Init pas kon. Init pas way aircon. Sa mga away partner diha, paibalo lang ko si Lolo Kikoy day available. always na siyang available. Pwede sa to nakita og karang six pack niya.
kinarton. Kinarton, mati buok. Buok. Og gusto mo mo tanaw og 1 pack. Kasi gusto buntis pack. Buntis pack. Magandang dilag. Ako nga tigpay-pay dan eh. Dapat duha gyud mo ko ano ni kay aron grabe jud resulta ba. Oh, grabe. Grabe ka. Likod. Dong. Likod pa lang karne na. Ang bagay ka to ba? Panos na. Mane resultas kapoy. Resulta na wanawanan. Wa matawan-wan eh. Resultas taas nga biyahe. Okay, okay. So mo na among diapog pag umangko ni Lolo Kikoy. Kane, tara mo? Lawas pa lang, ana. Hang laman. Og di akin namang hurang apo ni Lolo Kicks. Ay si Sakiyo. Sak! Aray tama ni Odo. Uy, naman na yung insect. Nahin mo namang insect ni Sak. So, ready naman din yung atong bidooki dani. Bidooki. So, ya. Grabe. Kinamahurang apo ni Lolo Kicks. So. Arang gapuham na yung kinamahurang apo lo. Ori na say type nga 8 ka buong agad-chat sa Messenger. Ano man? Giwat na bibi na love. Grabe ka. Mana ko kang sagos ba kay sobras kadagan di masagubay. Grabe ka. Shy boy with 8. Say boy #pakbo. Arang bibuha mi dali. Talagsaon na ni mahitabo. Agad ikaduhas kinamangura. Adi ara si Sak. Sak. Ano ka na? Istorya sa Sak. Asa na to na shout out? Rosemary. Shout out Rosemary. Ag suklay man ka. Asa to? Sa ilalim ng puting mangga. Sa ilalim ng puting mangga. Magmukbang og. Asa magmukbang og. Oh my God. Gamer na type. Yes. Ay, si Rosemary na jogi pa kay panganan. Rosemary makapugsit. Ha? Uy, Ginoo ko. Ambot na doon sa class pugsit. Oh yes. Kombatilo. Kaya diagi mo mga apo. Diagi mo kinagwapohang apo nga 8 ka buok. Chatmate sa Messenger ba kadong? Chat ko lo ka po. Di masagunin mo bisik-bisang trona. Dara ko kay kada adlaw malain na pupangan. Daggoy. Malain na pupangan lagi. Example sa isang mga nga, ano sa man? Ano nga di ma? Bruno, Irish. Ah. Bitan ako kagaron. Adto pa ila daring mataanay. Sos ginawa ko. Unom na yung panganay. Itong sa laing babae. Sus, Ginoo ko iyo. Medyo pasak kay kuya ko pa na isang Rosemary makapugsit. Maglinog og magbagso, magduwa gyud mag email. Tournament. Championship game. Medyo pa lolo kay kombatelo. Pangkaon showcase. Lolo Kiko's Grill House. Yes. Isa ka tong gusto mo ka on direct dapitari lang mo. Okay. lang mo pultang. Wait, kanang live pa ni, live band. Live band? Unsa guys, mag-live ni guys, acoustic. Oh yes. Vocalista. Yes. Kita sa may instrument.
Tayo pa na instrument. Na mag-sixta dan eh. Ano yun? Shout out ni Rosemary Makapugsit. Ugmahang yung anak sulit ko. Lagi. Ito ni Brad. Jil dayon. Ay, ginoo ko. Dayon. Gusto ka na Brad, jil dayon. Asa may nga ni Dad? Asa may nga, Jer? Agi sa apelido, Dayon. Okay, may kaligalam shout out kay Jer Dayon. Ginoo ko lo. Di sa may taon ka na. Shoutout po ko ni Sheila. Silang duha. Ah! Silang duha na kita ganyan. Alam yan. Ni ara man dahil nang pa. Pang good vibes. Sa mga kanara dong. Okay ra ka. Sana naman gihiwa dong. Arang bisi haning among mga ano? Kira na ipit ba? Pagod naman di ay kaguwang. Kaguwang lo. Wa pa maguna na bali. Hindi mo pa nakapagod. Umurag mangga ba ito? Chris Cross. Yes. Yes, yo. Dong Bong Navarro is in the house. Maluto aga mong liver. Lever si Rose. Kulit ano niya. Okay, mahurot. So that's it mga ka-Junjuns. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjuns TV. Sigurado ko na malingaw mo kay na si Lolo Kiko is in the house. At sana hapon si Bong Navarro. Bong! Ako si Bong nga niretire sa UCBN kay way prangkisa. Niresign ko. Niresign ka. Nanawagan nga mo recruit na ako. Ako si Bong duha. Bong. Bongbong Marcos. May ongong ka. Og si Sak. Kumpate Sak. Salamat mga Junjuns. Bye-bye. Shout out! I'm na po mga ka-Junjuns. Yes! As usual, diagapon may inabangga na. Una-una, may kami-galap shout out si ni Ons TV. Yes! Salamat, Ons TV. And of course, may kami-galap shout out kay Ma'am Emilia Llamazares. O sa imong hobby, imong banana nga si retired Second Lieutenant Llamazares nga nasa Tanay Rizal. Signigitar siya. Yes! And of course, may kami-galap shout out kay Leo TV Adventure and kanang Ate Mars nga nasa Japan. Yes, thank you so much. And may kami-galap shout out Boholana in Norway. Yes, and Esther Boholana in Norway. And si Flora Reds og si Cutie5 Vlog nga nakaroon mo sa kanang naay Norway. Thank you so much ninyo mga ka-Junjuns. And please don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel, Junjuns TV. And i-click ang notification bell para updated mo sa mga latest video nga itong i-upload. Og i-play po ang mga pahinomdom para may natin mamisok-puhod-puhod. So mga ka-Junjuns, diagyapon mi sa inabangga karon. And maybe matamis mga ubang mga indot nga lugar diri sa inabangga. So, abangan ang aming susunod na mga video para makakita mo kung sa nindot nga lugar diri sa Inabangga. Thank you so much mga ka-Junjuns and goodbye. Thank you, bye-bye.